welcome back guys sa atong channel. I know it's been a while since naka-upload ko, no? So today mag-deliver ta. Katong nakita niyo mga boxes, i-deliver na to sa South Health Campus. Mga t-shirts to siya og sweaters. Then kaning nasa likod, mo na siya ko ang kuan sa order sa akong online shop. So if you guys don't know, mo na akong side hustle dire ron sa Calgary. T-shirt printing. Nag-start ko sa una as stickers. Slowly switch to t-shirt printing. So hopefully every one of you are okay and better sa inyong life. So karon medyo sunny na di taran sa Calgary. Medyo gloomy today, but this past few days medyo sunny na actually. So human na ang winter season. Taas-taas gid, no? But yes, expect more videos. Last bin akong basig mang naami laktan or something para makita ninyo unsa pa ang among life dire, unsa ang naa dire sa Canada. What Canada can offer. All right, let's go. Bye for now. Boxes. So nahuman na guys. So I'm not sure if na-record ang among conversation. Dala na ni Joy. Actually, ito na siya dito. Dili na siguro makita. But anyways, yes, we already did our first trip. Now we're gonna deliver ang kaning online nga shop. Nga orders shop no. Anyways, let's go. So ang biyahe din nato guys, mga 23 minutes gikan sa hospital Gaina, no. So padto na tayo sa Chats. So notice ninyo nga nag-sunglass na taron. Kay piting silawa guys, init naman good. Murag sunny kikay diri basta sa Calgary. Yung sakit sa mata, murag biyong imong mata. So kani nagpahimo jud actually kuan kay ako mata na may grado, di ba? So akong sunglass na po ni grado. So pero mo lang ako, sige swap. Pero at least, di ba? At least dili kayo silaw. Kay dili ko pwede man og normal na lang ako kay di mo kita sa. Anyway, share na ko. Let's go. So, nanata diri guys. Diri ko ga-deliver Chats. I'm not sure if naka-record na ko ni sa una. But if ever wala, at least karon. So yeah, anyways, maghatod na ta ani din akong plano after ato gura sa Mary Brown's palitog chicken. Try na to tong fried chicken nila na sad. Sige na mig Jollibee kay si Noah hilig og Jollibee. Sige tagmo nang mulupad na ta ni. Mula po disadvantage kayo sa side sa dire, so kay ang mga utan nga itong gusto wala kayo dire ba bisag na sa mga Asian store or something lahi jud, no. I'm not sure dira sa America or wherever, pero so far dira sa Canada wala kayo na ay mga kuan, pero wala mahal kayo kamunggay 5 pila ra ka kuan, grabe ti mahal la yun ay mga okra mga inana lang, pero katong mga tuad yung mga panglaswa ba or kung sa ubang dialect lauoy na siya pod actually, pero di gid siya, I don't know, lahi pa mo din nga nag-guess na ako ng mga tao kung wato or ang mga OFW kung gikan sila sa abroad, di ba? Inog uli sa Pilipinas tanan yung mga pang basic nga mga pagkaon, like kaunon din lang mga buwad, di ba? Mga utan bisag unsa pa na diha birada jud mga sana tawag mga bulinaw inana akong tito sa una. So mo ako na-realize kay tungod kung naka sa abroad diri puro ra karne, ano bitaw? Unya di man sa panghambog or something, mao lagi ng realidad diri. Alangan di sad kam kaon. Unya mga utan lahi. So syempre natin mga pangluto nga dili applicable, pero na times nga pwede na to style lang po the same time, di ba? Pero yeah, anyways, katod na ta. Init na jud guys, no? Init kayo. Init na jud. Plano din ako na magpalimpyo dito ni Gray. Hugaw kasi Gray. Sukat pa niya itong winter. Wala ko galimpyo, wala akong nag-spray. Ang sulod ra akong limpyo-limpyuhan kay. For example, init ron. Pagkaugma. Mustaw na sad. Or pagkagabi. So, murag useless ra ba kung sige kaglimpyo.
So hopefully kani I think tuloy-tuloy na ni siya nga kuan. So padayon na gid ko ni. Yeah, let's see. I'm not sure. Maybe I will upload pod, no? I don't know mga Tagalog nga pagstorya ba para daghan og mas mga relate. But let's see. I'm still thinking about it. Kay murag sayon magud magstorya og Bisaya ara ba? Pero I don't know. Siyempre kung gusto taw growth, ana pa bitaw. Inalang kita mo adapt. So, anyways, ako sa ning hatod guys and then let's go adto to sa Mary Brown's. Let's go. Yun, hatod na ako guys. So wala din ako na-mention gayon if ever kung namoy mga ipaship within Calgary within Canada, mas barato ning Chitchats, mas pinaka ng mga t-shirt or something. Mo pinaka-barato kay kung mag-Canada Post ka guys, kaubo ka sa shipping fee. So let's go, mapalit na ta og Mary Brown's and then probably we're gonna go home. Then dugay-dugay mga labi 4-3 pick up na to si Mrs. Whew. Or kaunsa ulit sa balay then maglimpyo siguro ni Gray. Let's see kung si plastada ni ron. Let's go. Thank you. Yeah. So lami po ni actually ang Mary Brown's guys. Na-try na ako ni before but it's been a while since nakauna ako ni. Na-try na to usab. Kaya may kaluto pa. Para mo na lang ni pang lunch time. Thank you. Alright, let's go. So nakaabot na ta guys, mga unta. Muna siya ang Mary Brown's. Mulahi siya og lasa, pero nami gyapon. Nga fried chicken. Mga unta. Kaon sa ko. And then padayon lang tag video ron. Right. Di mo kompleto ang kuan guys, Wake Oak. Buba daw siya. I see the whole wash it. Sige Kuya Gabi? Yes! Alright, let's go. Pag-vlog na. King. Be. Amin na, yung lakaw na ta. Sana. No. Gabi. Mga tumi sa kwan. Limpyo ni Gray. Mga spray. Let's go, Kuya ka? Are you sure? Canadian kami? Philippine lagi siya. Let's go. Sa mukha ni mata, begini si Clara dire di siya bagay. Os. Ito juga ayan yung mga staff. So, Noah, bring your boots here. Bring daddy's boots too. Kato. Sige, sugo na. Alright. Sugo na guys, masugo na. Uy, wadi ay, na-distract. Na-distract guys, na-distract. Be ang boots, asa naman eh? Say hi, Sabi. Be daddy na lang. Happy? No? Hayara? Yeah, I have so many. Dala tag boots kay mapiksan ta. Kani ako guys, manual ra ni dito ra mis katumurog na pressure washer ba. Kay sa umigo ba ito na Edmond to para dili bitaw mga garas. Siyempre bago pa siya. Nya iagi atong murag tuyok nga kuan magaras daw mga paint. Although may plano ngay baligya or something, but just in case amping lang po. Alright, let's go.
Human Jud. Arang-arang na yung naon guys. Let's go. Kung body-body. Hi, me! Don't be scared. Unlock siya sa sound. Napuha na natin na ito nagawas. Alright, let's go! Ilis na tag-boots kay. Boots pa para sureball. Nadili magbasa-basa. So, nahuman na ginatong pagtrapo guys. Amo kong itrapo ng gawas. So, medyo hayag na ginang ito ang ispiho. Ito sa amin. Direta ni mi sa free vacuum kaso na may napigahimo. So, uy. Sumuadto na lang ng McDonald's. Okay, maradugay gini mahuman si kuya ba. Dako gini sa sakyanan. Alright, let's go. McDonald's ha? Alright, let's go. Tanawa guys, sinaw na kayo. Kasinaw na ba? Sinaw na kayo no? Namis McDonald's ron. Mga ito minibibi sa McDonald's. What's I'm gonna buy, be? A toy. Happy Meal? Yeah, a toy Happy Meal. Alright, let's go. Spot. Ito sang pakano na itong partner. Giuban biya gini siya. Okay. Mutabang ko na tani siya limpyo niya. Wala na siya kalimpyo kay hadlock siya sa sound. So, plano tin ako mga on me. Palit ra mi food diri. Tinwad to mi dito. Kaso kalimot ko jacket ani. So, tugnawan na niya. Dasig diri na lang sa siguro mi kasulod. Ano sa tag code guys, code 5527. Alright, order na ta. Langas kayo. Kayo, nag-decorate sila. So may naaron. Palit na ta, Happy Meal. Then kape lang ako. Ice coffee. Let's go. Okay, excited? Langasan ni niya. Dad, Oh, this Mac Happy Day. Iya, oy. Oh, so na mo habi. Show them. Oh, What did you get? This one. Hello. What's na siya? This is a Open mo siguro na. Come turn. I got 10. May labot. Kung kape na ta guys, kape. Let's go. I'm a favorite toy. I have Yung this. okay niya kung kape pwede yung I paita. have this little guy. Oops. Ha? I have this little guy. Gusto mo na be? This is what's it? Show it. The camera. What is it? Slowly. Saan mo na? What? Murag monster, no? Ino na biyoy. Ah, kay Stranger Things man di ay. Stranger Things di atong padron. This is like this. Kao na. What? Kao na. Hey, look. Oh, Dad, look nuggets. at this. Oh, unya na na. Unya na na. It's a. I like this toy. Medyo hot pa na ang french fries ha. Careful. Dad, I found this thing. Such a word. Drawing siya. Sunod ba niya diri ah? Blue na siya, Bi? Yeah, blue t-shirt. Ah, sige. Wait, Blue. Tinuod ng jumper oh. Oh, no, it. Sige. And it's a kiss on the no. Are you happy? Yeah? So nabalik kami guys. Naglakaw taming no one mo tingting ito kasi medyo cold na siya ba. Gisliblis sa town. So wala kay na mo ma-export ng babaw sa McDonald's. But anyways, mato na mi pick up na namo si Jasmine, akong wife. And then probably gonna go home na dayan. And then that's it. So medyo busy kay taro no. First we did delivery.
hatod na to dito sa Southal Campus. Second, hatod to sa Chichat sa to ang online shop nga mga orders. And now we clean the gray. So nasprehan na nato gyud siya gamay. So medyo natangtang ng mga kinamagulangan nga mga hugaw. So medyo arang-arang na signaong ron. But maulapod ako sa sulod kay kaning interior ako ni nalimpyuhan sa pag winter time pa, mga around winter mga spring day actually niya kanang murag wala na kayo snow ba ako siyang dali kay hugaw naman kayo. So karon wala magdungan ba mo point. So medyo limpyo na sa gawas, karon na po na rin sa sulod medyo hugaw kay magdungan. Mo na nga sa lami lang kay naman tugod si kuya gay na vacuum sa badugi kim human. But yeah, anyways, nindot mo register atong Mint Car Wash actually. Kompleto na ba niya? Daghan kasi lang mga vacuum nga available po dito niya. Pwede nakakalimpyo po sa mga mat. Murag all-in-one na siya nga kuan. Kaso lang mo na subscribe ka. Pero murag $13 na to actually per month. So kumpara ka to kung gihimo gain na $6 na to. Diba? Nya ako nalimpyon sa gawas ra. Whereas kung Mint Car Wash, I think 14 ang pinaka-lowest nila nga subscription. Then pwede na ka na murag 4 times a month ka pwede makalimpyo dito. Pag gusto ra ka, adi di siya matawag unlimited. 4 times a month, pero okay na kayo libre niya mo murag 14 ra niya 4 times a month ka makalimpyo. Kay kompleto na, dili mo po ka kinahanglan jud misigi kuan. Pero ang ako lang ginahon na inog winter time, lugi ka. Kailangan mong limpyo kag winter time. So mawala po na. Siguro kung makabalhin na mig video init-init nga lugar, then it's worth it kung mo register mo inana. Pero karon diri sa Alberta murag I don't know. Kaya lang ang winter time frozen man gud ang mga kuan. Lugi ka di mo kakalimpyo niya. Pil taas-taas ang winter time diri. But anyways, let's go guys. Wake up na to sa mami 2:49. Out niya mga 3. So mga bisig mga 3:10 na to siya. Dool ra man pud may diri mga 5 minutes away. Let's go na mapay. Okay. Alright, busy si siyang toy. Let's go. We got this now. So, naabot namin dito guys. Gahulat namin Jasmine, wala pa siya. So, let's see. Kasak siyang plagon kadali. Kayo ko bayad sa internet ba? Sa muka. Pila na dahil ni ka buwan delayed kay na hack akong credit card. No hindi bi. Na kuan sa mga to akong gipakuan pailisan. Not there. Yan naman. There. There mo gusto? Oh, sige, let's go. So, laglag sa amin, wala kaway ti Jasmine. Butog nakagawas na to.